Mateo Kapitulo 26. Panagsabot sa mga pangulo batok kang Jesus. Ug sa nakatapos na si Jesus sa pagsulti ni ining mga pulonga, siya miingon sa iyang mga tinunan. 2. Kamo nahibalo nga duha ka adlaw sukad karon mao na ang fiesta sa Pasko, ug ang anak sa tao igatugyan na aron ilangsang sa krus. 3. Ug ang mga saserdote nga punuan ug ang mga ansyano sa lungsod na nagtigom sa balay sa labawng saserdote nga ginganlan si Caifas. 4. Ug na nagsabot sila aron sa pagdakop kang Jesus pinaagi sa lanses ug sa pagpatay kaniya. 5. Apan sila miingon, dili lang hinuon pag-iatol sa fiesta, kay tingali unyag mahitabo ang kaguliyang sa mga tao. Si Jesus gibubuan og pahumot didto sa Betania. 6. Ug didto si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon. 7. Miduol kaniya ang usa ka babaye nga nagdalag mahal kaayong pahumot nga sinulod sa usa ka botelyang alabastro, o gibubo niya kini diha sa iyang ulo samtang naglingkod siya tambong sa kan-anan. 8. Apan sa pagkakita niini sa mga tinunan, sila nangasuko nga nanag-ingon, unsa bay kapuslanan sa maong pagsukit-sukit, unsa may kapuslanan sa maong pag-usik-usik, kay kini ikabaligya baya untag dakong bili, ug ang halin ikahatag ngadto sa mga kabos. 10. Apan sa pagkamatikod ni Jesus niini, siya miingon kanila, nganong inyo mang samukon kining babaye? Kay maoy usa ka maayong buhat ni kining iyang gihimo kanako. 11. Kay ang mga kabos kanunay anaa kaninyo, apan ako dili kanunay ania kaninyo. 12. Sa iyang pagbubo ni ining pahumot dinhi sa akong lawas, gihimo niya kini aron sa pag-andam kanako alang sa lubong. 13. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga bisan diin gani sa tibuok kalibutan igawali kining maayong balita, ang gibuhat kining babayhana pagahisgutan usab ingon nga handumanan alang kaniya. Si Judas nakigsabot sa pagtugyan kang Jesus. 14. Usa sa napulog duha nga ginganlan si Judas Iscariote miadto sa mga saserdote nga punuan. 15. Ug miingon kanila, unsa may inyong ihatag kanako kun itugyan ko siya kaninyo? Ug siya ilang gibayaran og salapi nga 3 kabuok. 16. Ug sukad niadtong tungora, siya nagpangitag higayon sa pagtugyan kaniya. Ang pagkaon ni Jesus sa Pasko kauban ang iyang mga tinun-an. 17. Ug sa nahaunang adlaw sa fiesta sa tinapay nga walay igapatubo, si Jesus giadto sa mga tinun-an nga nanag-ingon, asa man ang gusto mong hikayan namo alang kanimo sa imong pagkaon sa Pasko? 18. Ug siya miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo sa syudad ug ingnan ninyo siya. Ang magtutudlo nagaingon, ang akong panahon haduol na, ug sa ulogon ko ang Pasko dinhi sa imong balay uban sa akong mga tinun-an. 19. Ug gibuhat sa mga tinunan ang gisugo kanila ni Jesus ug ilang gihikay ang Pasko. 20. Ug sa pagkasawomsom na,
siya mitambong sa kananan uban sa napulog duha ka mga tinun-an. 21. Ug samtang nangaon sila, siya miingon kanila sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga usa kaninyo magabudhi kanako. 22. Ug sila na nagsubo pag-ayo, ug misugod sila sa pagtinagsag. Ingon kaniya, ako ba Ginoo? 23. Siya mitubag nga nag-ingon, ang nagatuslob sa iyang kamot sa panaksan uban kanako, siya mao ang magabudhi kanako. 24. Ang anak sa tao mopahawa sumala sa nahisulat mahitungod kaniya, apan ang laot kadtong tawhana nga mao ang magabudhi sa anak sa tao. Maayo palang unta hinuon alang niadtong tawhana kun wala siya matawo. 25. Si Judas mao ang nagatugyan kaniya. Miingon, magtutudlo ako ba? Siya mitubag kaniya, ang giingon mo mao. 26. Ug samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag tinapay, ug sa nakapanalangin na siya niini, kini iyang gipikas-pikas, ug ngadto sa mga tinun-an gihatag niya nga nanag-ingon, kumuha og kumaon kamo, kini mao ang akong lawas. 27. Ug gikuha niya ang kupa, ug sa nakapasalamat na siya kanila, gihatag kini niya nga nagaingon, uminom kamo kamong tanan. 28. Kay kini mao ang akong dugo o sa pakigsaad nga igula alang sa daghan sa kapasayloan sa mga sala. 29. Ug sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab niining gikan sa bunga sa paras hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini uban kaninyo dinha sa gingharian sa akong amahan. Gipasidaan ang paglimod ni Pedro. 30. Ug sa nakaawit silag usa ka awit, sila nangadto sa bungtod sa mga Olevo. 31. Unya si Jesus miingon kanila, karong gabion na kamong tanan managpanibog tungod kanako, kay nahisulat kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay, ug magakatibulaag ang mga karnero sa panon. 32. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa pag-adto sa Galilea. 33. Ug si Pedro miingon kaniya, bisan pa kun mosibog silang tanan tungod kanimo, ako dili gayud hinuon mosibog. 34. Si Jesus miingon kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga karong gabion na, sa dili pa mo tugaok ang manok, igaligmod mo ako sa makatulo. 35. Si Pedro miingon kaniya, bisan pa kun gikinahanglan nga mamatay ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw igalimod. Ug mauusab kana ang gisulti sa tanang mga tinun-an. Si Jesus nag-ampo didto sa Getsemani. 36. Ug miadto si Jesus uban kanila sa usa ka dapit nga ginganlan og Getsemani. Ug siya miingon sa iyang mga tinun-an, panlingkod kamo dinhi samtang adto ako sa unahan sa pag-ampo. 37. Ug iyang gidala sila Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo, ug siya misugod sa pagbati sa kaguol ug pag-antos. 38. Ug siya miingon kanila, ang akong kasing-kasing natugob sa kasubo nga ikamatay, pabilin kamo dinhi ug pagtukaw kamo uban kanako. 32. Ug sa nakalakaw siya sa unahan ug diutay, siya mihapa ug nag-ampo nga nag-ingon, amahan ko,
kun mahimo man isaylo lang kanako kining kupa ngani dili sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo. 40. Ug miadto siya sa mga tinun-an ug iyang nakita sila nga nagkatulog ug siya miingon kang Pedro, dili ba di ay kamo makatukaw sulod sa usa ka takna uban kanako? 41. Pagtukaw ug pagampo kamo aron dili kamo mahidalinas ngadto sa panulay sa pagkatinuod matinguhaon ang espiritu apan maluya ang lawas. 42. Ug sa ikaduha milakaw siya pag-usab ug nagampo nga nag-ingon, Amahan ko, kun ugaling dili man mahimo nga ikasaylo kini gawas kon akong imnunan, maoy matuman ang imong kabubuton. 43. Ug miadto siya pag-usab sa iyang mga tinun-an ug siya nakita sila nga nagkatulog kay nagpirat man pag-ayo ang ilang mga mata. 44. Busa mipahawa siya kanila og milakaw og nagampo sa ikatulo nga nagsulti sa mao gihapong mga pulong. 45. Miadto siya sa mga tinun-an ug miingon kanila, Nagakatulog pa ba gihapon kamo ug nagapamahulay? Tan-awa ang takna haduol na ug ang anak sa tawo igatugyan na ngadto sa mga kamot sa mga makasasala. 46. Bangon kamo ug manglakaw kita, tan-awa, ania na sa duol ang akong magbubudhi. Ang pagtugyan sa pagdakop kang Hesus. 47. Ug samtang nagsulti pa siya, tan-awa miabot si Judas, usa ka napulog duha, kinuyugan sa usa ka dakong panon sa katawan nga sangkap sa mga espada ug mga puspos. Sila gikan sa mga saserdote nga punuan ug sa mga ansiyano sa lungsod. 48. Og gihatagan silang ilhanan sa magbubudhi nga nag-ingon, Ang akong halukan mao kana siyang tawhana, dakpa ninyo siya. 49. Ug siya miingon ug siya miduol dayon kang Hesus ug miingon kaniya, Magtutudlo, kumusta ka? Ug hiyang gihagkan siya. 50. Ug si Hesus miingon kaniya, Higala, nganong ania ka? Ug miduol sila ug si Hesus ilang gigunitan ug gidakop. 51. Ug tan-awa, usa sa mga ilang kauban ni Hesus mibakyaw sa iyang kamot ug milanit sa iyang espada ug iyang gitigbas ang ulipon sa labang saserdote ug napalungan kini sa iyang usa ka dalunggan. 52. Ug si Hesus mingon kaniya, Iuli sa sakob kanang imong espada, kay ang tanang magagamit og espada mamatay sa espada. 53. Nagahuna-huna ka ba nga dili ako makapangayo sa akong amahan ug nga dili siya makapadala karon dayon og mga manulunda nga kapin sa napulog duha ka mga legion? 54. Apan unsaon naman unya pagkatuman sa kasulatan nga sa ingon niini mahitabo gayud kini? 55. Og niadtong tungora si Hesus mingon sa mga panon sa katawhan, Nanganhigwa kamo sa pagdakop kanako, ingon sa pagdakop og tulisan nga pagadad-an og mga espada ug mga puspos. Adlaw-adlaw adto ako maglingkuran sa templo sa pagpanudlo ug wala hinuon ninyo ako dakpa didto. 56. Apan nagahinabo kining tanan aron matuman ang mga gisulat sa mga propeta. Unya mitalikod kaniya ang tanan nga mga tinun-an ug nangalagyo. Si Hesus sa atubangan sa Sanlahon. Si Hesus sa atubangan sa Sanhedrin.
55. Og si Jesus gidala sa mga nanagdakop kaniya ngadto kang Caifás, ang labang saserdote, diin na nagkatigom ang mga skreba ug ang mga ansyano. 58. Apan si Pedro nga nagpaantaw minunot kaniya hangtod sa hawanan sa tugkaran sa balay sa labang saserdote, ug sa paghisulod na niya milingkod siya uban sa mga bantay aron sa pagtan-aw sa sangputan. 59. Unya ang mga saserdote nga punuan ug ang tibuok nga Sanhedrin nangitag ikabutang-butang batok kang Hesus aron ilang ikapapatay siya. 60. Apan wala sila'y hingkaplagan, bisan tuod nangatubang ang daghang mga bakakon nga saksi. Sa katapusan dihay duha ka miduol. 61 ug miingon, kining tawhana nag-ingon, makahimo ako sa pagula sa templo sa Dios ug sa pagpatindog niini pag-usab sulod sa katulo ka adlaw. 62. Og mitindog ang labang saserdote igmingon kaniya, wala ka ba'y ikatubag? Unsa ba kining gipamatuod kining mga tawhana batok kanimo? 63. Apan si Jesus nagpakahilom lamang, ug ang labang saserdote miingon kaniya, nagasugo ako kanimo sa pagtug-an kanamo ubos sa panumpa tungod sa buhing Dios, kung ikaw mauba ang Kristo, ang anak sa Dios. 64. Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, sumala sa giingon mo, mao ako. Apan sultihan ko kamo nga makita raunya ninyo ang anak sa tao nga magalingkod sa tuo sa gahom ug magaanhi nga sinapwan sa mga panganod sa langit. 65. Ug ang labang saserdote migisi sa iyang mga sapot ug miingon, nakasulti siyag pasipala nganong nahanglan pa kitag mga saksi, kamo nagayud mao ang nakadungog karon sa iyang pagpasipala. 66. Unya inyong hukom. Sila mitubag nga nanag-ingon, siya angay sulutan sa kamatayon. 67. Unya ilang gilud-an siya sa nawong ug ilang gipanagsumbag siya o gisagpa siya sa uban. 68. Nga na nag-ingon, tagnai kami, Kristo, kinsay nagsumbong kanimo? Si Jesus gilimod ni Pedro. 69. Ug si Jesus ug si Pedro naglingkod sa guwa didto sa hawanan sa tugkaran, ug kaniya miduol ang usa ka babaeng sulugoon ug miingon, ikaw usab kauban ni Jesus nga Galileahon. 70. Apan sa atubangan nilang tanan, kini gilimod niya nga nag-ingon, ambot lang unsay imong ipasabot. 61. Ug milakaw siya pag-ingon sa agianan, ug dihay laing babaeng sulugoon nga nakaalingat kaniya, ug kini siya miingon sa mga tawo nga nagtindog didto, kining tawhana nagpakig-uban kang Jesus nga Nazaretnon. 62. Ug kini usab gilimod ni Pedro ubos sa panumpa nga nag-ingon, wala gid ako makaila ni anang tawhana. 73. Taod-taod ang mga nanghinanaw miduol ug mingon kang Pedro, sa tinuoray ikaw usab kauban gayud nila, kay ang imong sinultihan nagapaila niini. 64. Ug unya misugod siya sa pagpamalikas ug sa pagpanumpa nga nag-ingon, wala lagi ako makaila ni anang tawhana,
ug diha-diha mitugaok ang manok. 67 ug si Pedro nahinumdom sa giingon ni Hesus. Sa dili pa motugaok ang manok, igalimod mo ako sa makatulo. O siya miguwa ug mihilak sa hilabihang kasakit.